have life. Hi, I'm Lizelle. This is my life with love to a man named Kevin, my dada. We start with a simple relationship. We dream together, build a strong foundation through our God, promise to take every step way closer to our goals together. Guys, welcome back to my channel. Karon guys, kay kanang mag-uban mi sa mga dada and kanang mga meron sa Manginasa. Gusto mo makakita sa dada? Mo yung dada Why so malungkot? mo na siya ang dada guys. Grabe na siya ka-stricto og now pero lovable na guys. Sana all lovable. Baba dyan mo tayo ng sanina guys. Uy, kita na ito brada eh. Tapos kini guys, napa side view ako ni guys kay inganing side view guys na inlove hong dada ni guys sa kapag sa unang panahon na ba. Bitaw guys no. Basta kay na love at first sight ni si Jan ho guys. Diya maskulado na siya sa una nga kanang murag mahadlok bitaw masuko bitaw pud siya basta nay mo duol ho guys. So possessive. And Yuri. Waiting for the ordered food. So madigo. Oh no! Hi da. Hi da. Ana ba na? Ikibo mo hi guys. Ikibo mo ana guys. Ano mo nang dadahan na ano? Wala na daw ka ng socialization. Di para na ba friendly dyan mo. Mga dyan kapangtan guys. Sobrang ako ka-friendly. Ana man dyan na basta guwapa. Dapat tagagamiga, di ba? Basta day guwapa guys, no? Kaya tagagamiga. Joke lagi hapon na. Bitaw guys. So, karon napaabot mi sa among kanon. Kay mga man mi og kanang manginasal karon. First time to Mang in Nasal. Lang gud nga mga angan sa nikaron kay usay ra jud mi magka-ginabi, usay ra pud mi magka Bonding with food and chika. Mi magkakita ingana ba. So mo na nga amo seize the We moment. always seize the moment no matter how simple our date is. Mga panagkita so di ba. Si selfie sa kada. Why poker face? A moment after. Nabot na nga mong order guys, so di ba? Food is ready. Oh my God! Wow! Okay nga mong date guys, diya. Kanang na ay mag-only rice raman ni kakaragya po naman ng kanang rice pa. Okay. Wala na lang guys. Wala na naman guys. Sige lang kayo. Kuhan guys, ano po sa restaurant ka na lamig yung mga restaurant nakakatambar. Mahal nga restaurant lang yung sunod guys. Hindi na kayo maabot na ng saktong panahon. Eating moment. This is the reason why nga ano nga na-inlove kong taman na niyong dada no? Charot, taman-taman juday. Bitaw guys no, kanahan ko sa akong dada kay kanang buutan si Jan, jago sa buutan na siya kahadlok sa Ginoo guys. Nya, kanang kuan ba? Kanang dili lang siya magahuna-una sa isang kaugalingon kundi namong duha. O diba, kuhan kung jag sabaw guys, palasugod mo dyan ko guys, dyan ang hong kanihong dada, mo yung masuguan guys, so syempre, huwag ko lang dada, kinsa na yung lang suguan guys, so diba, di nagsabaw nga, gi-order na mo guys, libre ra ko po na siya sa mga inasal guys, usay ra ba dyan may makakaon guys, in town no, mag-moment po may guys, so mga on may mga ngani, first time ang ganing, hindi among suliton guys, so diba, ujo-pujo pa na sabaw si dada na guys, kay syempre, guys, kung sa iyang buhaton guys hungitan ko guys so diba ay nako guys so ingana dyan mi guys mo nang gibash mig taman-taman na ito pag sa una guys kay gibash mig sa taman-taman na ito sa mga palibot at dapit sa amoa nga kan nakakita dyan kung sabi ito ka sweet ng hong dada bitaw guys kung sa dyan ka lababol charot lababol o tama murag monkey bang gakos guys ang gap sa una guys ang among love life dyan guys ang sugod sa kanang naisungog-sungog nga monkey ako monkey ang akong tawag monkey ang tawag ni dyan ahon dyan ka na siya guys unggoy ko no hi guys so diba hinungit-hungit pag sa una guys makakita dyan na mga silingan na mo guys doon dyan na siya mamisita dyan na siya to sa bahay na mo guys dyan magdaog ka ng pagkaon magdaog ka ng
drawing, magdaog ka ng letter o di ba? Di mo makita na sa uban nga mga laki sa karon nga generation ron guys kay syempre sa una guys makapanguyab ng mga laki sa una magbugha mga sa unang panahon ba kanang naimserbisyo sa pamilya di ba tagsa naman na karon sa karon nga generation guys pero pasalamat lamang po ko kay usa ko ana sa tagsa o di ba o di ba haba-haba ng hair ni Inday o di ba bitaw guys no kanang tinuod jud guys na in love ko ani nga ho ang dada tungod sa mga love letters tungod sa mga flowers nga drawing nya mga amards ng mga drama bang drama nga ipang suwat ni diya nga ingana mga jud na siya pasaylo guys so kung mo siya ikapalit og kanang naay mga material na bahin mga physical bang nga makita sa uban nga may pasagarbo sa ubang mga baji ako guys ang may pasagarbo jud ni nga huwang dada guys serbisyong tunay guys serbisyong totoo lamang Mike Enriquez ay bigat to pasming lang na ba jud nato sa Mike Enriquez no nihilom na to siya ay bitaw na pasintabi naman po kinagkakaon nangangain po kami po di ba siya as in dagan siya magmasuya na sa una guys kay as in man jud sweet man jud nga ang dada guys pero iyan naman tong daghan siya mo mga tao nga nagingon na mo guys nga kanang naay basi magutro ko na nga ang dada ni abot ra ko ng panahon nga magutro ko na ang dada nya karon 7 years na may running na 7 years wa mangiya pinautro no, ni dada mutuhin nun ko nautro ang ijahang kanang naay pagtagad guys nga kung sa una guys nga kanang naay nasa jay kanang pagkahilumon nga nay pagka kanang nay seryosohon naho og karon atubangan magatubang na naho guys magsige nagkato-katawa magsige panog pero kay ba mo guys ang kanang nay napamatudan jud daw guys ba nga kanang naay nagkasamot man ni siya og ka-sweet naho guys nga samtang nagkadugay mi o di ba niya ang iyang mga pangandoy guys mas nagka-broad ba nga mas ni taas pa bitaw nya kini nga ang dada guys mahadlok ni kamera guys o di sa mga mahadlok masuko sa guys o di ba ingani jud ragwin sa ang dada guys sa kato nanguyab pa sa guys nagpamangki-mangki sa napaunggoy-unggoy kaya mapansin o guys o di ba jud suko ni sa og kanang naya videohan guys murag ingana nga gorilyang utang nga suko bitaw guys bitaw guys no basta guys kailangan pa dyan mo kung ma-share ninyo guys nga sa amuang relationship guys no ug asa gasugod ug hantod karon nga niabot mo yung 7 years ug among mapamatudan ba guys nga naay forever namong duho charot bitaw mao to guys no salamat sa pagtanaw ning akong video guys I hope you to see you again on my next vlog nga kauban gyapon ni akong dada ug ibili na pud mo na ho ani kay para kamo na po magkaon-kaon aning manginasal I know you can afford it bye